Suko kay si Lulong sa iyang uyab, mga idol. Kay dili man managat, sige ra mag-cellphone. Uyab ko. Ah. Sige, una na simpan. Yung tingok piste gamiyala ka. Iya ko nung gibalikas, mga idol. Kay sige ra magluslos sa cellphone. Sige, lo. Sige lolo cellphone wa ang tagad nimo. Wala ka dago. Ah, pati asa na na eh. Si Lulong wala intaon kapugong sa iyang kaugalingon. Hoy, hindi ba dago? Hoy, tingok ka ba dili? Oh. Tingok mo, bangon di ka kon. Tingok yun. Suko ko na. Oh, suko ka. Tingok, sige, sige, lo, lo, sinton, way kaon, biste. Oh, ya, ayaw ko na uyaba eh. Buwagin na inana lang eh. Muwagan mo na na. Sige lolo sa cellphone. Buwagin na, sige lolo cellphone. Maglisod gid og buwag si Lulong. Kay siya ra may nakahibaw nga uyab sila, mga idol. Ikaw gwapa talong di. Buwan, puti man. Dili sad kaingon siya og gwapa basta ang naong puting-puti. Ah. Puti puti kunog na. Matcha? Wa ka to mang manguano ko ng harina. Wa ka to mabutang harina ang naong nga to, or puti. Ngayon? Gawa na? Bata pa. Wala. Ah, dagaw ko na. Daga pa oy. Ya, matcha. Ani, kaon lang siya. Kaon. Uwa ko ang dahon, kaon. Why ang kaon paita. Kaon, ako uyab ko. Uy. Kuha sa Ay, day, talong daya. Oh, ano ano mo? Talong ako. Uwa ko lang po ta. Ano? Oh. Ikaw, sige ka, ano, bagong mama ka. Wag na kaon paita. Oh, maluya din naman oh. Puwerting luoy ang Lulong. Kay sa kaon wala gid siya agdaha in taon. Uy, naunsa ko nang uyaba man ni Chris Kepe. Nganong wala man siya agdaha in tao kaon? Ginamos man ko'y sudan ing kupisot, basig mangatol ang iyang lubot. Ang iyang kurikong basin og mosamot. Ako, dag kaon nga. Puwerte king lagutan ni Lulong, mga idol. Maong nakahukumi may panalang og mag-inom. Grabe mo Baso brado. Ay, kari lang baso ni mo long. Kamay, ano? Gamay ra kuno ko ang baso, mga idol. Ano lang yung baso brad? Kari lang brad. Ang gano'n. Ano man? Kamay. Gamay ra po kayo nasudlanan ni Lulong man ni Chris Kepe. Ah, para sa pare man gud na ing kupisot. Unya karon, mga idol, mag-church may sa among imnonon. Among duyugan si Bay Lulong sa iyang kaguol. Cheers Rendo, cheers. Ay sa, ambi na. Kari mo nga kopte. Kamay, ano? Cheers. Cheers. Purti naging uhawan ni Lulong, dili na gid siya papugong. Long, long. Ay. Murag gid kamil si Lulong nga dugay na kayong wala kainom.